and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kadaghanan kanila gikan sa Universidad sa Pilipinas kung UP, Liceo ng Pilipinas. Politeknikong Universidad sa Pilipinas ug pamantasang silangan kon University of the East. Freeman and slaves, patrician and plebeian, oppressor and oppressed, stood in constant opposition to one another. Laliman mo, anak? Correct. Tinood na, Agnes. Yes. Carried uninterrupted. Now hidden. Puno mo magkauban. Padayon, kauban, Agnes. I repeat, carried uninterrupted. Now hidden. Now open fight that each time ended either in revolutionary reconstitution of society at large or in the common ruin of the contending classes. Gikan na ni Karl Marx. Gikan na ni Karl Marx. Padayon tagbaktas, mga kauban. Oh, padayon na, padayon. Pagkakaroon, tago una. Pagkasunod, gubat at tubangay. Dayon tago. Dayon ambush. Dayon inkwentro hangtod makuha ang kadaugan sa gubat sa katawan. Gubat sa proletaryadong hutong. Doon na lang ta, Agnes. Narasunahan. Kumusta ka man, Kameri? Naminaw ko ni mo, ka-Agnes. Dili madali-dalig buntog ang imperialismo. Kung mabuntog ang imperialismo, well, ang mga gaway ni ini, mga pukan usab like Ferde, diktador tuta sa Amerikano. Kitang tanan sa bagong hukbo ng bayan. Mito uban sa pagbarog ng maligon. Pinaagi sa ligon natong pagtuo sa doktrina! Way giusikan nga panahon ang mga batan-on. Bisan si kakutas ug kakapoy nga nagbaktas sa ilang adtuan. Padayon silang naminaw nakig-ambit sa gipanulti ug gibasa nga mga edukasyon gikan sa ilang kauban nga si Agnes. This is a society. Usa ka sosyedad. Usa ka hugpong sa hiniusang daghan nga mao ang proletaryo. Ang proletaryo mao ang labing daghan nga mao kita. Kita mao'y kusog sa atong nasod. Kita mao ang kusog o bukog sa ekonomiya sa atong nasod nga padayong giulipon o gipahimuslan sa mga langyawng kapitalista. Maghimo kitag society. A society in which each person should contribute according to their ability and receive according to their need. Communist Manifesto. Kang kaubang Karl Marx. Correct. Manihapon na ta. Mao nga midool ko ninyo. Kay andam na mga biskwits o sardinas. Mga ona kita, mga kauban. Wala ta. Si Agnes. Kung mangutana ta kung dool na ba ta, sige lag-ingon nga naras unahan. Gamit yang simol. Gabiin na lang, wa pa gyud ta maabot. Disiplina, Drens. Disiplina, mga kauban. Di lang ko ta magsige og pangutana kung dool na ba o layo pa ba. Mga revolusyonaryo guta. Bisan unsa pa kalayo sa mga kabungturan nga atong adtuan, padayon lang kita. Hangtod maato ang kadaugan. Correct. Kalain ni ka Agnes. Nagunon na magkaon. Shhh! Hilong una mo. May mga kauban sa palibot. Basa! Basa! Bagong sampa sa bagong hukbong bayan! Yay! Mabul ang bagong sampa! Hain siya! Yaray! Kalusyo! Kalusyo! Kumusta? Nagdugang ang kapula sa kong tinguha sa revolusyon, Kalusyo. Gikan sa demo, milahos di mo din sa bukid?
Oh, dawata mapula nga palipay sa mga daugong demonstrasyon. Ka-Agnes, nganong nagmalampuso man ug nagpadaugon. Tungod kay nauyog ang mga pasista. Tungod kay natandog sila. Minando ang pasistang presidente nga panakpon ug pamatyon ang mga student leaders. Pasumpaya ko, Kalusyo. Sumpay ka, Mer. Tungod sa ilang katarantar nga nakakita sa dakong bulog sa katawhan nga miapil sa maong demonstrasyon. Bisan sa publiko, ilang gipakita kung unsa sila kaluog o kamangtas sa ilang kapasista. Ang resulta, daghan ang misimpatiya o misamot kapopular ang revolusyon. Daghan na unya ang musuporta sa kalihukan sa revolusyon. Labaw sa tanan, mudaghan o mudaghan pagyud ang pwersa sa bagong hukbong bayan ug mudaghan pagyud ang musimpatiya sa partido. Mabuhay ang Partido Komunista sa Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay ang NP! Mabuhay! Tara ka mo, mga kauban. Ikaw mo'y tag-iyas sa tanan o Ginoong Amahan. Labaw nang ikaw mo'y tag-iyas sa among kinabuhi. Kunwa ka, mag-unsa na lang ka kami. Mituo ko kanimo, misalig ako kanimo. Pusa itugyan o kisalig ko diya kanimo ang bugtong kong anak na si Mary. Sayop o husto pa ang kipuhat ni Mary. Apan ikaw, Ginoo, mao'y laping na sayod. Busa, sa dakong pagpaupos mo ingon ako. Pasayloaing taon si Mary. Kiampo ko kini diha kanimo, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Ang bugtong kong manunupos ug manluluwas. Amen. Naana! Good evening, Mrs. Yolanda de Castro. Maayong gabi eh. Daw magkuba na taon kinimpultahan. Dili gudi ay mo makahinay sa inyong pagtuktok. Dugay ka mamiabli. Wa mo'y labot kung madugay ko. Kay ako kining kaugalingon. Unsa inyong tuyo? Nakay kupo. Pagkupo na. Or coat or jacket. Kay tugnaw ang gabi. Nakasabot na ko. Inyo kong dagiton unya patyon. Sama sa kibuhat ninyo sa akong bana. Mao ba ka na inyong tuyo sa pag-anhi din sa akong kaugalingon? Ingnon ko kamo. Dinhi na lang. Anhi na lang ko ninyo, patya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!